Excited Oo. na nga itong mga tigpaminaw, ma'am, kay mura og kalakaw na gid kaini sila, ma'am. Asa ba dapita, Ma'am Beth, ang inyohang mga activities karon, ang inyong mga job fairs, ma'am, ug sa umaabot, ma'am? Please let us know, ma'am, your schedule. Actually, ma'am, grabe good kayo ang atong job fair, no? Karong bulan na. Kay we have 9 ka mga Wow. partners na nag-commit to conduct job fair. Mhm. And we're in fact, ma'am, naatay duha ka job fair karon, ang San Pedro College ug ang City High. Mhm. Pero exclusive lang daw ni para sa ilang students, ma'am, kay daghan na daw kay silang aplikante. So, wala Mhm. nila ni gi-open. But good news para sa atong mga job seekers na mga outsiders, no? Naatay dako na paghimuon na job fair karong June 6 and 7 Mhm. sa USEP. Okay. Sa USEP Obrero, ma'am, katong gym nila. Mhm. Oo. And then we have 100 ka mga companies na nag-confirm to join the job fair, ma'am. Mm. Open to all ni ma'am, so meaning pwede ang mga outsiders maka-apply ani. Mhm. Oo. Naatay overseas, ma'am, ug naapod tay local. Wow. And on June 12, ma'am, naatay dakong job fair na Yes. sponsor sa Department of Labor, Mhm. kaning Kalayaan Job Fair. Same gihapon ang atong venue, ma'am, sa SM Ecoland. Mhm. Sa annex, dito ang ato ang job fair, just like what we did sa last May 1 job fair. Mhm. So, naatay job fair also, ma'am, on June 17. Ang mag-sponsor ani, ma'am, ang DMMA, and then ang ilang venue is sa City Gate, Buhangin. Yes. And on June 22, naatay barangay job fair sa Barangay Sentro San Juan. Agdaw, ma'am, no? Yes, ma'am, Okay. Agdaw. Mhm. So, mauna ang ato ang naka-line up ng mga job fair, ma'am. Mhm. Oo. Sige. And then, napadeitay ko an, ma'am, May, May? May 26. Today? Ano karon? May 26 man day karon mo. Opo. May 30 day, ma'am. Naatay 30. duha ka job fair, ma'am. Open to all gihapon ni ma'am. Mhm. RMC Gym, ang mag-sponsor ani ang RMC. And then on the same date, ma'am, May 30, Mm. sa Panakan, ma'am. Okay. Mhm. So, ito atong mga job seekers na gusto mag-apply, ma'am, Mm-mm. paki-like lang o paki-share sa atong page, Peso Davao City, kay dito nato i-post ang atong mga announcements o ato ang mga job fair, ma'am. Mm-mm. Yes And po. then, aside from job fair, ma'am, naatay everyday na gina-post ng mga job vacancies. Mhm. So they can apply online. I-click lang nila ang link sa company kung asa sila qualified, ma'am, para ma-appeal sila og tawag, ma'am. Mm-mm. Ma'am Beth, while listening sa imuha, naminaw ko nimo, ma'am, murag kung taga Davao City ko, ma'am, wa jud ko'y rason, ma'am, nga wa ko'y trabaho ron, ma'am. Kay murag left and right na amoy schedule sa job fair, tapos everyday na apag unless dili gyud ta qualified, no? So, I believe naagid ta diha bisan kadaghan atong tabok-tabok ko ng mga job fairs mga kasama sa Peso Davao City. Oo, Tama, sana. good, ma'am. Oo, hinaot pa unta So, grabe, makatrabaho. Jud, ang atong mga job fair, nagsinumbagay, no? Nagsumbagay. So, atong Yes, mga ma'am. job seekers na naga-Davao, Oo. wala gyud rason, ma'am, na di sila katrabaho, ma'am, kay daghan gid kaayo kada job fair, ma'am, daghan gid ang atong ma-offer na mga job vacancy para sa ilaha, ma'am. Mm-mm. And then local and overseas. Yes po. So, maog gyapon, ma'am, sa ato ang local companies, ma'am, ang top 4 in demand job, Mhm. top 1 gyapon ning BPO, ma'am. Mhm, yes. So, katong ato mga K-12 graduate, they can apply, no? Yes. High school graduate, pwede mag-apply ani. Mhm. Nasa ang ilang edad, 18 years old up. And then, ang retails and sales marketing, ma'am, top 2 na to. Atong mga mall, ma'am, daghan kaig mga bakante. Mm. No? And then, ang finance and accounting, ma'am, grabe yun, daghan kaig ng ngailangan og mga accountancy graduate, mga Wow. CPA. Mhm. So, katong gusto mag-apply, maskin dili job fair, pwede sila mag-visit diri sa Peso Davao Almendras Gym, Yes. no? Kay daghan tag bakante para sa ana. Mhm. And then, mga technicians, ma'am. Mhm. And then, mga skilled workers para sa atong mga build projects o sa atong mga construction, ma'am. Kay daghan kita man gyud nato na daghan gyud og ibali construction karon ang
kuan ang Davao City, no? Ato mga kondo, moral mga mushroom nanubo, no? Yes, grabe jud. Daghang opportunity sa pagpatrabaho dinhi sa Davao, ma'am. Yes, So ma'am. kung naay nanay or tatay na minaw ro ma'am sige reklamo og sige yaw-yaw sa ilang anak kay way trabaho, imposible jud mo makapangita dinhi. So this is the time adto na sa Peso Job Fairs nata diri sa Davao or sama sa giingon ni Ma'am Beth, diretso na lang mo sa ilahang opisina or pwede pod ma'am kung ano pod yung may mga rason kay wa may pamasahe, pwede ra pod sa ilahang Facebook page. Tama ma'am? Yes, ma'am. Yes. Mao na ang ato ang gihimo na strategy, ma'am, kay gusto jud ni Mayor Baste, ma'am, na matagaan natong trabaho ang atong mga job seekers, Yes po. especially sa katong mga fresh graduate, no? And then katong mga displaced during the pandemic. So mao ni ang atong gihimo na strategy para sa inyo. Ayan. And then para sa overseas day, ma'am, daghan kaig na nga ilangan na agency na for mga nurses, ma'am, para sa laing nasod, no? And then mga factory workers, engineers, cleaners, skilled workers, ma'am, hotel workers, room attendants, housekeeping. So daghan gid kay sila ma'am, and factory workers. Daghan kay sila option, no? So ang among advice sa katong gusto mag-abroad, mag-visit gid sila sa ato ang office, no? Yes po. Para mag-guide nato sila og unsa na agency ang ilang applyan, and then mag-visit po sila sa page sa DMW, formerly POAA, no? So naandito ma'am ang naka-post ang atong mga accredited na mga list of overseas companies, ma'am. All right.